Huwag naman diri daya ang butang diri nga Efren Jangsap. Asa man ni daya iyang Jangsap ng butang? Bungot sukok. Saan ko baligya to akong sakinan nga ibangunon ba kay to? Na may daghang mga basurat ko. Na ay daghang mga pinalit niya. Uy, lagay din lista oh. Ha! Efren Jangsap. Tunga Balamban, Cebu. Di palahin na niya sa tungaron. Layuan mo na to. Sakto. Sakto baliga po niya sa Balamban. Ha! Hindi layo. Sakto. Punta na. Boss. Oy! Haka na nga. Punta na, boss. Punta man. Sige, pag mo pamalit din hinulong scrap. O sige pa, pero sa sunod si Mana, dito na tas tunga. Sa tunga Balamban na. Oo. Kapanin mo palit ibutrak na sige na nga. Kapalit yun. Bisa pa ng kuhan, liprano. Yan natin baligya karon. Dili na ko ihato. Dili, ato na sa tunga. Ato na lang sa tunga. Yan to as mapan mo dito. O dito. Sige, ato na ko. Nya kato yung mga tao gato sa bubul kay sa tutong tugsok na diri. O to dito, speaker. Kos bikas. Oo. Ato na ko kay nato yung utang ko na ko. Sige, bongot sa ok. Sige ba? Oh, kung na din ay. Ipin ka sa tunga Balamban, Cebu. Ay si Pangkin. Hani na gini akong berikan. Ustansya po ni kamay ay. Maupa di pag-reconstruction ni ilahang junk shop ay. Ako tutus mo si Brady. Ikaw na ba? Boss! Boss! Ay! Oh, Paulo, gano'n ko rin. Nag-tip sa mo. Ako mo na yung hanggi. Ikaw mo yung nag-iya ni Efren junk shop? Di, trabante rin po ko niya. Trabante na po ka? Kasi mamalit na sila putaw, boss. Oh, malit. Kung sa may lain lang bliting nga, ganang mga alawin, oh. Oh, Ganun si. malit ko sila. Oh, ba? Oh, lata, sim. Malit ka po. Tanang mga recycle na mga basura, palito nila. Plastic. Plastic palit ka po. Pero plastic, ginaya, dili. Adik, basta plastic lang yun. Kasi daron. Naroon siya diha. Mupait na iloplano. Palit kayo? Mo ba? Alam mo ginagawa ng iloplano ko, ang guba ng iloplano ko. Yan na di kayo, lipanan ko pa dito. Na! Katuling gisakyan ni magsaysay ito sa manunggal. Layo ko to. Guro yun na to. May problema na. Aw, atong si. Tiga komisyon, basta mo palit siya. Atong doon. Tara, parang May na. Kung kauban ako sa bante, oh. boss. Oh, siya to. Mamalit tigyo buminana di si Kenan. So, siyempre, sa tanang mga klase, sa bisikon sa yung nani, basta inyong ibaligya, abo yung paliton. Mao man niya mo ang, Inyo pa nagipatrabaho ninyo ang construction day? mao ni siya dire, ang amo ang bag-og yun, nga junk shop. Oh. Ngayon, magpalit mo ka na ang kuwan, kanang lata. Tanan lagi akong paliton, mo palit mig bronze, mo palit mig og aluminum, mo palit mig puthaw, mo palit mig screen, gawas ani dagwaya, di gimada. Palit ko plastic, boss. Plastic. Oh, Palit lagi ko plastic. ay baligya ito na ko kung asawa. Dili plastic sa kinaiya. Plastic ka lang. Oh, babi na kung plastic ko kinaiya, kay kato kong asawa, plastic ko kinaiya, oy. Unsa naman in town kay. Og plastic ko kinaiya imong asawa, kiri mo dada. Di ba malinis ng plastic ana. Palit ang pilotrano. Mapalit lagi bisig unsa na di kay librano. Kana kay dako galit. Okay na, boss, tigaan ka komisyon, asa mo rin si Bisipre? Ana dito, sa opisina. Oh, baligya ko ito plano na ko. Oh, sige, amo to ipaguyod. Paguyod to na mo, sa padadaan to na mo og dump truck o unsa man. Ang masama ka, oy. Iloplano man to, pwede na dili na unay, iloplano gani, iloplano sa muguyod. Kung plan ang guba, plan sa muguyod. Bungot so Na unsa mo nun to ka? Ikaw pa imong maligya nya, kami pa imong patuon. Dad adri imong librano. O gusto ka? Wala mo kinaguba naman to, sakyan man to ni Manunggal. Dito Manunggal, to Manunggal. Nya liso sa kay mo palit ni ana nga. Wa mo ko ba? Nya ilupad man ni, di mi ka mo drive. Dala dali kay among paliton. Guruyon gani na to. Ano unsa naman ninon? Kami pa ilo imong aguagon. Guyoron lagi na mo, pero ayo pag buot og unsay among ipaguyod dito kay naa mi kumpleto mi sasakyanan dire. Ay, iloplano sa muguyod. Ato kay iloplano to. Ato la og mao na magkiglalis ka nako. Liprano man kay mo ibaligyan. Nya liprano sa mo pakuha. Ato na to ako ngamo na. Bawa ni mo itana. Sige na ako, dira ako. Nara ako. Mga bitaw na kung ingon mo bitaw. Oo, maglalis mo. Ay, boss. Kigil kasabot, boss. Giingnan ako siya nga ang iyang liprano nga iyang ibaligya. Ipadaan ko diri. Nya, padadaan ko siya dito ani atong truck og madikarga og gurmata o sa patong uban niya. Gusto niya ang iyang ipada. Liprano mangyapon. Iloplano man ako ibaligya, boss.
Ikaw ba? Bugo. Mag-una din na pwede ka na tayo isa kaya doon sa iloplano. Mulupad mo na iloplano. Ikaw- Buyog Japon na. Mao ni boss mabaligya boss pating buguan ni. Hibaw biya ka nga kini bago pa ni balhinanan pa ni namo ni boss airplane diri sa tanan yung mga baligya sa mga puthaw. Ay, lisurat na akong ni Moy. Iloplano gani ang guba. Iloplano sa mo buyog. Biugo. Ikasulbad. Ang katong liprano nga iyang ibaligya, wa naman to'y pulpilir. Wala ko mo pulpilir mo kono. Bugo. Basta di ka bugo kayo. Ug kasabot pa lang unta ka. Tuman pa lang ta ka mahalin ang ta to. Tagaan ka ko mo komisyon. Tigyan na komisyon. Iloplano lagi pagbligyan na tabligyan. Ayaw lagi. Ayaw lagi. Ayaw ba?